So what's up guys? Di ada karon na po diri sa bukid kay di atong bisita nga si Miss Leltrica. Golden Voice ni siya ha. Ang iyang kanta dedicate niya sa atong former President Rody Roa Duterte. Ang iyang kantahon mao ang Rusas Pandan. So atong paminawon si Miss Leltrica sa iyang kanta para sa atong presidente si Rody Roa Duterte. Ang iyang kantahon ang Rusas Pandan. Pandan gikan pentaon sa kabukiran kaninyo nagiguban-uban nagiksaulog sa kalingawan balita oray akong puhunan may kabilin sa kong kinikanan awit labing karaan may garbo sa kabungturan ayay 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 sa kong balita kanindot ka mo sa yaw daw yamo kang kabugnaw tigadung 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 intano sab si dodong nagtanaw kang inday nagtabisay ang lapuan ayay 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 sa kong balita kanindot ka mo sa yaw daw yamo kang kabugnaw tigadung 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 intaw nung sab si dodong nagtanaw kang inday nagtabisay ang lawan balitaw day akong puhunan mao'y kapiling sa kong ginikat na awit labing karaan mao'y garbo sa kabungturan ayay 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 sa kong balita kanindot nga mo sa yaw daw yamo kang kabugnaw tigadung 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 ayaw sab si dodong nagtanaw kang inday nagtabisay ang lawan ayay sa kong balita kanindot ka mo sa yaw daw yamo kang kabugnaw tigadung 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 intawno sab si dodong nagtanaw kang inday nagtabisay ang lawan nagtanaw kang inday nagtabisay ang lawan. Thank you very much all of you. I love you so much.